tirada dia mga aktor ay natay tirada ron magnatural kalamunggay ta kay sakat pug kay tingtugnaw pug kay panahon lami jud kay higop ug sabaw kining natural kalamunggay gyud ang makadalag bida sa atong tirada ron maong gamay ra kay atong gikuha diha kay ang importante ana ang sabaw nya ato na day nang hagpaton din diri sus mga aktor grade 1 pa gyud ko nakabalo aning paghagpat aning kalamunggay ba karon master na kay ko di na maglantaw sa paghagpat ba diretso na lang butang ay ana man na basta aktor gani kung maghagpat kay mo kalamunggay isa-isa ha para dugay mo mahuman aron dugay pug ka makakaon kung ako gyud makatiradag hagpat aning kalamunggay automatic na ibutang na natanan kay importante na ang sabaw nya nagpahaling na dayon ko diri sus mura gyud gadaob ang balay oy pero okay ra na or mga tangtang ning mga lamok sa balay may panglamok lagi kay sige pang kiss nako nya kining bulad nga malang si ato ra nang pritohon para dili lang pod natural kalamunggay atong putripon sabaw ra gud atong pangita ato kay herbal gud to. Anak man na, sulay gay na inyong tirada ang natural kalamunggay, di ba? Wag tang ng tanang sakit ninyo. Magutad na dayon taglamas diri nga makaiyak. Ambot lang yun aning sibuyas nga nung makaiyak ta. Murag labaw pa man sa nawad-an tagkwarta. Pero natay bulad diri nga nilagpad ato nang isagol sa natural kalamunggay nato. Nya napod ni si Dudong Russell diri o. Purya buyag king bata nya ato na dayon ning ilunod ang sibuyas diag una. Dayon kining bulad na nilagpad aw isagol man na nato para lami gyapon kay atong pagtirada aning kalamunggay. Sa paglunod yun na ako ng kalamunggay diya fresh from the farm pa gyud kay na. Bago pagid lagi kuha ba samot nagsagulan nato aning magic sarap lamnam sarap gyud kay ni gamay ra kong gibutang diha kay basin mo lami ug maayo pareha nako butngan ni natog asin gamay ay daog na kay ni atong kalamunggay ay makasigop na tagbalig 20 nga sabaw ana while gawlat ta nga mabukal atong niluto mag natural lumboy sa diri sayaw-sayawan ni nato gamay ganahan magud ko magluto nga nay sound trip ba para relax ra pud kay atong pagluto-luto ba ning ana ra nang tirada nato diha mga aktor. Nya ato na dayon ning i-check atong niluto diri ug ato ning tilawan ang sabaw ug fights na ba jud kayo pagkatimpla sa humot pa lang jud aning sabawa lami na kay magsigop-sigop pero pag tilaw lagi nako nakaingon ko kini mig gwapo sakto pagkatimpla ug sakto pagagwapo liwat nako ug di jud pud nato ni kalimtan ang bulad nga giprito diha kay usa pud di sa makadalag bida pud samot nag-ituslob nato aning suka nga tuba piti-piti lagi ning bulara lagi. Pagkahuman sa tanang niluto nato, nagkuha din tagsabaw diri nga balig 20. Plastaran din nato sabay ingon salamat sa pagkaon Lord. Nya magbutang lang pud tagsabaw sa atong hinuka diri para lami jud kay atong pagkaon diri. Higupan lang nato nagsabaw diha nga balig 20 wag tang tanang pamaol oy. Nya kining bulad nga akong gibit-bit ron perting pagkalami gyud gituslob ra na nako sa sukang tuba diha pagkaon lagi nako kaingon kog lami combination jud kay atong pagkatirada ron ba kay lami king sabaw lami pagyud king bulad simple ra gyud kay ning pagkasud-an mga aktor pero grabe pong pagabusog nimo lagi sulay gyud ninyog tirada